Ingon ba lang ni Ana ang isugat mo na ako? Dugay na makatuigan wa kita magkita. Dili pa lang ko ni hangpon. Unsa buti pasabot ini ma? Inyo nang giligtas sa inyo pagtalikoy na ko nga inyong anak. Anak, pagaksa ko di mo. Gimingaw na kay ko di mo, anak. Jinjin, ako ko. Pagkailo ang sinulongin ko. Ako nagkakatampo sa imong gitalasan. Puno pa na mo sa likwad sa mga nimo. Kung amo pa sa gitawag ko ginahan. Kaya pagsapat ko. Di yung dahil siya makalauna sa pagpagkuha din mo. Pagkailuan ni Jinjin. Natawag ka unsang liman. Hindi sa kalibutan. Dili unta batiog kasilag mahal niyo pala. Pasayloan ni sinulong ni namin, Jinjin. Ayaw nang hilak, uy. Uy, man, Jinjin. Na. Gusto na anak, ma. Sa kung tao di gina makasabot. Hoy! Hoy, ikaw! Kaligo, ha? Aligaw man mo kaon. Wa si Don Doninin, paulis ila. Way makatimay mo. Papa, Vincent lang. Nangandyan mas Vincent, day. Aron mo atos eskwelahan. Bahala ka, maoy. O sige, ayon ko na si Shane Pearl. Ako nalay at iman niya, Perla. Ako nalay muligo niya. Palihog lang. Ang dami siya pamahaw. Bahala ka, maoy. O sige, ma, ayon ko na si Shane Pearl. Ang imong usang kaapo. Shane Pearl, kariot lang. Mato ka sa university? Anong naman ka sa kwarto sa abno, ma? Kariot lang. Muat to ba ka sa university? Wala lagi ka mag-uniform. Alas 10 may klase, di ba? Wash day na mo ron, ma. Okay. Madto kog library karon kay mag-research ko. Nagunsa ka sa kwarto sa abno? Di ko yugan ako si Lola ni mo. Lola? Niya si Mama, ang akong inahan. Iyang gikaligo si Jinjin. Nganong ang retarded man ang iyang giuna? Naamon ko dinghi. Mas excited siya makakita sa abno. Nagunsa na siya dinghi, ma. Nagpahibaw lang. Nga nasakit si Papa. Ang inyong lolo. Naroon siya sa ospital. LDI. Na ospital na ang akong lolong terror. Ang super proud sa pagka-principal niya kanadto. Dili na ko siya mabasog sa iyong pagsalikoy na ko siya. May dungog siyang gipanalitdan. Kani adto ang babae nga magmabdos nga way amahan. Tinamay, giyam-iran sa katilingban. Liberal-minded na ang mga tao karon, ma. Ang umban, gusto na lang mga anak, way bana. Dili na big deal, ma. O koy daw, ha? Shane? Paglikay gid ana. Kasal una mo i-surrender ang bandera. Never get down, mano. In love ka, ano na ko si Elmer. Gusto ko na siya nga ipa-announce ang among engagement sa akong dugo. Nya, di asad ko ganahan na mainahan nyo nga dili pa ko asawa. No way! Oh. Kini matulog sa skolahan. Kita lang ka dito. Okay. Ha? Ano ikaw? Wala lang ba? Kapay ka ta. Sakay lang ako. Makikita ko ni Lola. Oh, Lola. Lola ni? Nga, sama Lola. Mama. O ang Jinjin, yung yatiman. Ikaw na inahan, waka katiman. Ay, maglalit ka sa anak din.
Sige, baba. Kita lang tayo dito, ha? Bye. Okay, sige. Lingkod ako yan niya. Dali ka sa ibang mga. Kalita ka naman natin pinili. Ang buhat si Mama. Nabalhibuan si tarde. Sige lang muna gid sa pagkaligo ini. Alas 10 pa akong klase, ma. Ikaw man ako kaon, makigingit ko ni Lola. Hi, Kuya. May I disturb you for a moment? Oh, Ivy, what brought you here? Aren't you busy today? Tayo? Okay. Kaya naunta ko isulti ni mo, Kuya, if okay lang ni mo. Importante lang yun. Okay man, sige. Okay, let's go. Kaya maggawa sa i-treat ka. Eh, yes, makalibre di ko ani asat ta. Hindi ka alam. Wait for a while, okay? Okay, sure. Sige, let's go. Gagwapa yan, Jinjin. Lola. Oo, okay ka na po. Awag nila. Gagwapa ka na. Nindot ako sa loob. Ano yan kagaayo ako? Oo. Hi, Lola. Nindot ako sa loob, nindot. Ikaw si Shaper, ang beauty mong apo. Hoy, Abno! Ako ang nasa nina nga na mong nagisulot. Di, oy. Gusto sa loob, Jinjin, ani. Gusto sa loob, Jinjin. Iha, ipabuhan na lang gud niya sa imong igsuon. Sorry kaayo ha. Ako manggod ang naguha niya sa imong closet. Nindot, Lola, no? Nindot. Na, sinfile na, Ipabuhan na nindot. lang. Igsuon bitaw ni nimo siya? Dili ko siya igsuon. Unsa dili igsuon? Maguwang ni nimo siya. Basta, dili ko niya mo ilag akong igsuon. Abno ka siya, no? Retarded. Parehas na mong papada. Gipabura na ninyo ang kanang abno. Ma-hurt lang ta. Siya di una ni mo ginit. Sorry, Iha, ha? Parehas ka mo. Pulot ka muna ako di mahal. Dali, gakos ni Lola. Ayaw! Oh, Ako ni Lola. hawa na! Hawa! Ako ni Lola. Ako nga ni Lola. Hawa! Ako nga ni Lola. Ay! Tukmod ni mo siyempre, Jinjin, oy. Dapat lang! Kagitan ng Jinjin. Ngayon man siyempre, oy. Gigit man siyempre, oy. Tukmod, Jinjin. Basta abno eh. Ikaw, no? Huwag kayo tahod sa imong maguwang. Magkagaba ba yan, Da, ang but ninyo, eh. Parehas na mo sa papa, da. Labanan ka ng abno. Tukmod ng Jinjin, siyempre. Sakit ng lubot, Jinjin, Lola. Ito. Kaluoy mo, sige. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako